bay, mamahaw ta ang akong sudan kay utan Bisaya. Lami kaayo mga bay. Unya naatay pagana sa kaon nga kuan, tsingan ani kanang hipon. Hipon nga gigisa. Dayon gibutangan akong suka pagana sa kaon. Dayon ako ang rice, brown rice. So, nanaon na mga bay. So, ubani ko og kaon, hiniutan, pagpagwapan siya mga bay. Lami, kay nimo ni ako ang pinaka-paborito. Imo ni siyang ilisdan o karni, sus di chukoda ko di siya ilisan. Di na ko ni siya ibaylo sa karni kay pinakalami. Kayo ang utan para na. So, magkinamot ko mga bay kay lami kay nahunaw na ko ka. Lami ka. Lami kay basta nga hipon or ginamos basta utan pares lami. Pamahaw. Lami ako eh. Lami ko kayo. Hello. Shout out sa Tres Marias okay into bigag manok, shout out kung kinsay ganahan mangukay ato lang mo sa Tres Marias. Nasad sila yung mga baligya, mga fashion jewelry, mga fashion, mga unsa din ha, mga earrings, necklace, gold plated, barato kayo. Nasa Tres Marias sa Tubigag Manok, luyo sa Barangay Buwan. Tuloy lang yung mga bayman, barato lang kayo. Then shout out kay Jocelyn Ono. Hello, mega shout out sa iyo Jocelyn Ono. O ni Janice Baring. Shout out sa inyo dyan. O ni Junel Dumado nga o kinsay ganahan magpalityon. I-message sila sa Lenods. Barato ra kayo ang lechon. Lami, sakto sa timpla, suwak kaayo. Ang iyang FB name Lenods. Lenods Umag na siya. Sa iyang FB name. Basta yung ani gani nga kaon. Susga na kayo. Gana kay mga bay labi nang naingon ani ginamos nga hang
Sus lami. Ikupan og utan. Mauna si Krito sa mga gwapa. Mas hingaon ang utan hamis ang cookies. Makahamis ang cookies ang utan. Kung kamo mga bay, pag anad mo og kaog utan. Nangit yung kayo. Murot na. Iloko na itong utan isaya. Na, hurot. Hurot ng utan mga bay. So, mao na to mga bay. Thank you for watching. And please don't forget to like, subscribe to my YouTube channel.